Guys, kita mo unboxing ni og balikbayan box from Abrihan na naman guys. Go na guys. Ato takatuing ato kay hong ibutang ato. Tara guys, oh. Unboxing nami guys kay gikan di sa from America with love. With America, with love. Thank you, auntie. Video. Hi guys. Ang mga bibis, oh, danggi sit down. Oh, hi. Hi, Sasan. Hi, Sa. Hi. Hi. Oh, Dara. Mag-kuan me. Nabili na guys. Pag video, Diyos ka ba? Kaya po isen. Ay, kagalit ka ba? Ay, Oo, gano'n lang kamalang isen. Di putlon-putlon lang ni kay taas kayo. Si Diyos ka, gahawid, oy. Oh, Dara ha. Wala, Chari, Hilda. Isa mo lang ha. Nice, lagi nila. Hindi ako. Una pa yung Chari, lagi ko do. Chari, Hilda, pwede ko. Sumukoy, kanina manawa. Ano, anak kayo. Alala, inaha, oy, ganun, gibutangan Kailo na. na ay nagpadaan di kailo. Apuyo lagi mare paglingkod ra. Paglingkod ra mo. Uy, ako nga. Na sisi ko paglingkod ra Uy, sisi. na. Alexa. Wala, cute ba? Wala na. Sani, Chari for social, for formal party. Uy, charot na. Abi, anak ko. Ayaw, anak ko. Pagkuhan, anak ka na. Ari ka, dapat na rin diya. Oh, diya. Chari's party. Uy. Dario. Dario. Ayan. Nagana manigig up. Yes, nalapoy. Auntie, thank you, auntie. Nalapoy ko an. Uy, bago na kay Dai ko man. Kana pang Chari. Magawa pa si Chari. Kinuhan. Nalabasik na kay Nagana. Chari and Dario. Chari and Dario. Alam, dabibi. Dara guys, bugot kayo. Dario. Pag Paris. Hindi tayo sinilas din na. Chari. Hanaw. Wala naman ni Chari. Ako tanan. Ako anag yun. Adiyo tra kayo guys, ang ibang putos na. Daan. Ano ni boots? Alaginsan na. Pang bata. Lawa. Nalala, duha. Hala. Asa dali dali. Dapat dyan, oh. Dapat. Dapat eh. Hilda. Ay, nanay kalingawan. Oh. Dali mo tayo. Kani ka. Ano eh. Dara mo. Ang lalaki ni gunting. Wow. Gaziya. Baing party ba? Lalaka. Nakadagana. Sarahan. Sarahan. Salina. Basi mo. Chico. Salina mo. Wala mo si. Basi na kay isi ato. Wala sa sud. At wala dagang medyas. Dali lang kayo guys. Ato'y patakaw sa. Ay, medyas. Tara guys. Iputos na sa kap. Sa kap. Baka. Lawa. Ikaw sa shopping. Lalaoy. Niluta po nino. Ay, medyas. Medyas. Mana. Nauma na. Bibi, bali na bibi. Nasa may boots, te. Dagko pa. Kani guys, sa ilan ni gas, sa mama ni guys, o ka Jin. Kasab, yan kami ka. Diyan. Dali na kayo, ban guys,
guys. Di guys. Ako mo isibong ni. Bisa. Ako sa isibong. Bibi, let's go. Hello, wow. Kaya kayo, isibong sa din ako guys. Kaya bukat kayo. Sa huning mama, usang manghuli. Nanapoy guys. Dara guys, sa gamuha guys. Dara. Paguli ko. Dara guys. Guys, sapatos ka, Jacob. Kung dalawa ko rin mo sapatos ka. Shari. Hi guys. Sandal ka, Jacob. Be, magkwanta be. Ato, blihan. Oh, kaisi, wala ka bihi. Hala! Kaisi. Dako pa kayo ni Isi. Isa kayo. Wow! Dako pa kayo. Sapatos ka. Abrihan na ni guys. Oy, dako pa kayo. Hawa ka. Kaisi. Ayaw, pimula. Wala. Imuhan ni siguro Anisi. Hello, wow! Hello, kayo. Kaisi guys. Oh. Ibo kayong mga bata guys. Uy, kabibi. O kamama, kabibi. Wow! Eng! Kayo. Tawagin kayo kaisi. Nice kayo. Oh. Ala, thank you. Thank you, ante. Kami kayong mga bibi, ante, oy. Wow. Ibo kayong mga bibi. Hala. Happy kayong mga bibi, ante, oy. Oh, di ba? Ano sa tanawon? Kinabibuhan. So, di ba? Dagan kayo. Handa mga sila mo dito ni Ube. Kabibi. Kaisi tanan di diya. Abrihan na. Wala ka cute. Third Blizzard. package. Blizzard. Ikaw maguna pa blihan ni mama. Dili, ablihan. Hindi kulit pa. Wala nice kayo. Ah, bibi. Pumot kayo, be. Dawa. Pumot kayo, bibi, no? Nayayay ba na mong bibi, guys? Oh, kan kayo sinina si Bibi. Bibi, hello ka nice. Mga nice kayo. Happy kayo mga bata, guys. As in. Oh, kami Wala Bibi. sa kayo kay napo ng awa. Wala na. Okay. Wala ka din. Oy, kani, pwede pa rin. Aliko. Awa. Oh, dapa, oh, dapa. Tingnan si Dima. Dali ko. Alam mo. Ano, oh. Kamusta lagi? Nagpuno ba si Nina? Oh, sige lang, kaya pa. Kasi nung naimuhan eh, magkita pa ta. Hala, hala ka cute. Kamama ni Oy, kamama suton. Ano si Papa? Wala lang kininganhi si Papa ni Bebe. Tanawa be, nakay ka. Sa lugar na naihon. Naihon, be. Naihon, oh. Ay. Mystery box. Usa ka box, guys. Doy tagida. Dala kay isigan para tuwatanan. Dara gamuha guys, amuara ning tanan, amuara ni. Tahan pa po, ba't tuloy mag-biyak ka mag-lugay? Awo god. Ala dagan ko sa ina si Isi. Mga cute kayo. Ala cute kayo mga salina ni Isi. Dato pangitaon, oy, mangita pa ta. Mangita pa tabi, mangita pa tabi. Papaya mo be, nadi ato pa pitaw ni Noy. Siguro lang gan ko be. Be. Mana na ito na. Tanawa be. Diyos ko, mag-Jacob kay nanood, ma'am ko. Wala ka lintot. Be, daghan kay sanina be. Magmulahan na ni Wala Besi. ikambal ko. Si Ate Tia be. At least, bahala naman. Oh. Si Angry Bird. Nagsam ni. Isa na pa. So, sa kapilya. Saya. Uy, nagsimba mong ate na ron niya. Sa paano ulit? Ala ka cute. Dagko pa kayo mga salina be. Bala na lang be. At least na may mga salina. Daghan be. Oh. Nice. Oh. Nice kayo. Sama. Oh. Palit.
Arigang. The first, Nice kayo. Awa. Pareha sila? Sakay pagkita na si Carla. Uy, pareha sila, Eng. Basta na ikaduha na. Ay, nagkakansip sa nila si Ise. Hala. Kakan kayo. Kanya kay. Ibo kayo. Ibo kayo. O, dapat midyas si Bibe. Nay midyas. Yato na nag-isod. Kay lain na po na ito ang Pwede mo siya lang si Isia na. Kaya sige, napangita niyo. lagi ang tanawo na rin. Tayo kang sandan niya si Isi ka na ibo itong si Isi. Oh, lagi yung nabang. Ikaw, gamit ang... Oh, lagi yung pa'y bawin. Awa ko na ka basik. Lagi ka ang hero. Unsa man ang Uy, di man na unahon niya. Ang cool. Na ay mo. Huwag kay bo sa inyo kay daan sabon. o dapat Ay, di, sila Timmy. Sila yan isa. Joshua, Joshua. Joshua. Hindi pa yung Joshua na. sige lang, pawama lang siya. Ay, wala ba? Wala ko yung paulian mo. Ala, baheng, leggings pa hindi ah. Wala sa nila gyapon. Ito na sa nila bata, uy. Kanina. Be, dagang kag sa nila, be. Dagang kag sa nila pang bata. Ulian nila ako. Balik mo yun. Ala, nadaghan. Dapat ka na ko doon. Yang kapani. Jacket. Nice na ako jacket lang. Lagi. Uy, daghan kayo pang bata. Be, ayaw be. Mayayin kami, uy. O, leggings o. Pang bata. Hoy, maparok nga na matumba, maparok mo. Yes. Daghan ka sa nina pang bata. O, la, bibi. Takbo, sinuotay yan ni be. Wala man ni Karijin. Awa, siksik mo siya. Labi, nanakay mga leggings be. Ala, leggings si bibi o. Nadaghan kayo mga Bebe, ano na, bebe? Day, muhari nga. Now, yay. Pamisa di galyo lang, oo. Ala, nanakay sa utod be o. Pirno, Pirno. O, tata ko no. Ano ko na yan, tata, o. Ah, maigo man din ako. Ha? Suot. Ito Ala, daghan ka sa leggings. Look. Ito iyang... Ay, saan niya lang? Kay leggings. Ay, saan? Kuya, sa nila. Kay mutumba ko, hawa. Siya. Hawa siya. Kay mutumba rin ako. Na, ing. Wala mga. Ako siya. Kami na kayo lagay. Uy, simsot. Pang bata. Asa ko saan ito? Ay, sabi ayun, sana kaya. Alabi, nama be. Pareha sa mga Barbie doll be. Na Barbie doll. So, nagkaguliyan guys. O, dapat. Uy, mga simusot ba eh? Diya o, mga eh. Tara guys, naiban kay. Diyan ay kuan halls relief. Pangkuan, relief. Lagi. Kung Kari po dyan, nice yay. supless sword halls. Dahil macaroni. Diyan ay sabon nga. Oh, Dab. mahigo ni mo. Dab jud ni kay Kung nice hutay. ganahan, nindot siya ganahan. Sabon. Unsa dia pa mi. Oh, grabe makaldami. Nami nature made calcium magnesium zinc. Okay, like this. Day kuan. Secret nga pang roll on. Daghan niya. Unsa dia pa Nagani ko ikanang dia pa power ni gana. D3 sa man siya kanang supports bone, teeth, and muscle health.
ang para sa kwani sa ngipon o sa muscles. O lagi sa para sa buko. Palikon sa buko sa ngipon, muscles. Kapay sabon. Yan ay pangkuan dental floss. Then sa mani. Jadi apa yung pangkuan o para Dario? Para ni Dario daw niyo para sa ilong. Yung remitiga. Ise, ambi na si Be! Uda pa, secret pang powder. Fresh pang anak sa ilong. Ambi na bibi. Yan pa lain dental floss. Guys, pangipon. Pangipon sa ngipon. Then, uy, ang sabon na tangtang sa iyang kuan dara guys. Isam ni pang kuan dali siya guys. Sa ano to? Pang dental dahil ni gyapon siya, pang dental floss dahil ni gyapon siya guys sa mataga. Sabang share. Sabon niya kani guys. Shampoo, conditioner, murag na siguro lotion na niyo, shampoo baka ni gihapon. Nausik guys, nayabo. Dira dahil macaroni guys. So na po guys atong i-unbox na po Dario Cherry daghang bibing sud sa karton na siya guys. Ay gabaw pakuloman no. Hi guys. Muli ang bag ng isudan sa mga vitamins, mga pang-health. Diyadara ang mga kawo, diyadara ang among kalingawan. Diyan yung absent ng mga wana guys, pocket size word hand or combo word fine pad. Diyadara, sapatos si Darius, sinilas, bag. Nice kayang bag siya. Pang shopping bag daw na siya. Siya, day among noodles nga daghan. Grabe ka po, 2, 4, 6, see, kabuok. Siya na ay, candies, nilay color. Kani, shampoo, conditioner, toothpaste. So, nasa lotion na guys. Nausik ang conditioner guys. Darag mga pang-kuan. Na siya guys. Mga pang mga vitamins, pang kuan sakit sa tiyan, kani pang sakit sa tiyan guys, kani pink, pang LBM, yaday bag nga pang kuan daw kuno na siya, pang makeup kit. Ayaw bibi, ayaw sa bibi. Kani mo ni ang pang bag daw ni pang social. O kani pod bag. Ayaw bibi, mabuak be, mabuak be, mabuak. Sa mukha ko siya ay. Yan dara ang ano siya guys, sabon. Diya. May mga vitamins guys. Kunsi dara mabuak. Ayaw se. Namo na siya nito. Dumaka. Jolly. Ayaw lagi na tumbi ba? Oh, dako lagi. Jolly. Ano na siya guys, tanan guys. Na mga kuan, mga sardinas. Mga murag puti naman siguro na siya guys. Way mga soups. Muna siya guys. Tanan. Then napapod kari mga sinina, mga pangdagko. Nindot kay mga tela guys, kay mga huli mo kayo. Gablihan na nako guys, yung giso ng balik niya, yung ginabuha ko sa balang balik. Muna yung sanina sa akong baby, dagan kayo guys. Ano na siya guys, dagan kayo. Kinadaganan. Tagpo suotong anak ni pero mga dagko pang uban guys. Diyan pa. Kani siya guys. Pero sa suot. Nagihabuan na ni siya guys ganiha unsa karon na okay balik usod kay walang rakas na siya guys nag box nagsudlan day hisod sa box Kuyo ba?
Daw kayo, extra large din is nga box, guys. Nay bag sa bibi. Ari mo bag bi, tanaw na to bi. Tara likod nimo. Ari tarong. Tara, ang bag sa baby. Nice kayo ang bag niya, guys. Muna siya tanan, guys. Ating dagana. Lugang po sa mga sanida, guys. Yeah, guys. Iputos jud o gayo kaya ron dili mabuak. Muna siya tanan, guys.